balik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion. Nahisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unya ang atong baba napuno sa huriyaka, ug ang atong dila sa kasariya. Ang Ginoo nagbuhat og mga katingalahan, akalang kanato. Unya miingon sila sa kanasura, ang Ginoo naghimo kanila dagkong mga butang. Ang Ginoo naghimo dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo nagbuhat og mga katingalahan, akalang kanato. Iuli ang among mga kapalaran, o Ginoo, ingon sa masulog nga mga sapa, diha sa kamingawan sa kahabagatan. Sila nga nagpugas nga nagahilak, mangani nga managsadya. Ang Ginoo nagbuhat og mga katingalahan, akalang kanato. Bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, managdala sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang mga